Department of Agriculture Region 10 mituno og hauling truck ngadto sa mga mag-uuma sa Lantapan, Bukidnon. Agig tabang nga mabaligya sa merkado ang ilang mga ani. Ano ang report ni James Paulo Yap. Kapinduha ka semana ang milabay dihang nasinati ang oversupply sa kamatis sa mga mag-uuma sa Lantapan, Bukidnon. Nagpabilin gihapon kining problema sa mga mag-uuma sa lugar. Dugang problema sab kuno ang kamahal sa ibayad sa tracking ug krudo padulong sa mga trading post kung asa ibaligya ang ilang mga ani. Busa isip tubag sa maong problema, nagtunol ang buhatan sa Department of Agriculture 10 ug usa ka kadiwa hauling truck ngadto sa Lantapan Vegetable Farmers Marketing Cooperative aron aduna sila'y magamit sa panahon nga magdala kini og mga gulay sa mga trading post. On the production side, we are providing also kaning machineries, no, kaning mga hand tractors, vegetable seeds, no, para matabangan nato ang farmers nga mugamay ilahang production cost. Mapasalamaton ang mga mag-uuma nga sama ni Ranchmund Luna. Ilabi pa nga dili na sila maglisod og pangita sa ilang sakyan sa mga gulay. Mas barato na lang kuno ang ilang magasto tungod krudo na lang ang ilang paliton. Gihangyo usab niini ang iyang mga kaubang mga mag-uuma nga obserbahan ang season sa mga gulay ug kung mamahimo dili magdungan sa pagtanom sa susamang gulay aron malikayan ng oversupply. Mayon ta sad nga mahimo nga kuan ba? Mahimo nga picture nga ingana atong buhaton. Ingana buhaton sa uban nato nga mga farmers group nga tagaan nato sila og ingana hauling truck. Ay opener man ni sa tuwa kining pagkuan sa kamatis. Ay opener ni sa sir nga kinahanglan nagi intervention pod. Kinahanglan mag-spray ta. Makigpulong sab kuno ang Department of Agriculture sa tanang vegetable growers sa Bukidnon aron mas mapalapdan pa ang mga ayudang ay paabot kanila ug masabutan ang schedule sa pagtanom. Maggrupo nato sila and based diha may baloan na nato unsa ilang gitanom, kanusa nila i-harvest ug unsa kadaghan. So importante ni may baloan so that we can arrange with the buyers. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.